na. Gaganda ni, subida. Oy, maganda sa nun, takay isa eh. Nakahol na eh. Nanahol man. Uy, mga ahoy ta, mga ahoy. Ulo. Tingnan niya. Okay. Oh, walta. Nangay. Shortcut man. Okay kayo doon. Sao na dyan? Kayo daw matumba. Saan naman eh? Trapikas ko ano eh, bukid. Traffic. Ha? Ulit na ko eh. Trapika, asa ba ning syudada nga traffic ba kayo? Pan, oh, pasuyo pa kag siris. Unsa-unsa naman na. Ha? Ay na, oy. Na, Ano kanyo tanyagi wa pa. Pan, wala naluya. Awa. Oh, bagya kay na oh. Nas Robert. Oh. Nas Albert oh. Oh, birada. Allah. Uy, paligsan man ta. Asam ka. Asaman ta ato kas. Asaman ta atos batu-batu.
na, barag na. Para na tutski. Barag na tutski. Ha? Pun ka na. Ayaw taba dia. Muy boy. Bang pagbato mo ito ng kasikat. Ay, nabili.
Interview ho na. Yan yung vlogs. Naunsa ka? Kaon saging? Sulti. Unsa may mong kasulti sa imong ruta na turon? Kapoy. Kapoy. Oh man. Loy. Loy. Loy kayo. Ano? Eyes on the board. Sik, kuda kimisik. Kaloy iming mga tiguang. Bitaw. Kay kusgal ng mga bata. Ay, kaloy ing mga bata. Kayo na rawa. Wah. Kaloy na yung mga tiguang daw. Sumbong ginagoy. Oo nga, kung adto mago ko, sa pakan ka orsong lakton. Sumbong ginagoy. Kinsa man? Katungo na ko na bira na ka ba? Ako rin kaginang. Master, pag-abilis yung bag, ano guys?